Lebih ada deh. Pati bugna mo ba kay kanang sus grabe. Mo ni kada buhi nga nindot kayo. May katigarilyo ron. Pero taas to sigarilyo na ko na. Sigarilyo ko garit ba. Ano ning mga bukang nanay akong payag oy kay. Sus, lagi sa mong kagit. Oh, grabe. Ano maho lagi ni patay laga din eh. Ano ko na ni? Kung wala gyud. Sus na amo gani kay mo ko ani oh. Kung mas yung guante siguro nga baho na ba? Patay luura. Wajib ko matabako lami kay tabako ta. Napagit megas po na maak mayo. Ato ko sa silingan kay mangayo ko tabako to basig na itabako sa dito. Patay yung luod kayo patay nga pag megas na maak. Aris ko. Oh, dami kini. Wag mo ni sa kontra. Asure kontra ni kayo. Kani tabako labi kay luod kini. Kanang kuan katiyan da kanang kuan ba? Ano ganawa ko? Ano boss? Oh. Okay na boss, okay na. Sige. Bye. Okay. Sana ko na. Kuan nga. Kuan na sa kuan mga business. Dito kita bago kay. Bro, mati ka nung ba niya gipyok ma? Dugan mo si kuan ni. Gipyok. Bungos ka kang butang ini ibakak sa'yo. Okay. Masuk. Ako silingan na makin na nabako sakit. Nabako sa kuan kay kung patik. Napatay ko tunga. Laga so itong patay susuan. Ako ang mabutang dito. Pero tuo sa ako ito kay tabako ito. Abit ni sigarilyo. Ito lagi panigarilyo lagi baya. Sa kangayon kita mo wala tabako na. Oh, tao kita kan lomboyo. Bebas sigarilyo ron din. Apa na sigarilyo kay mahal sigarilyo na lombon sakay. Wala kay sigarilyo ni dia nga. Hangan ko ani ko. Isu kayo. Grabe ya segang. Ilasan na segang na. Ang naong mo din. Bagsi bakit panigarilyo nga naong mo na naglomboy. Ano kay sigarilyo lagi. Ay, nausar na tabuok. Ato lu tabako. Ngayon lagi kay usar na kabuk sana ako na ugma kay. Puting, labi ko nga ko sigarilyo kung ko kay. Ini hanga ini lumbulo. Ay, usar na ko mahal kay ron sigarilyo tag 40 ng stick. Tinga mala. Tawo ko kay tutan. Kana na lang sa mo ka mili ko man ka muram ka. Tawo ko ni kuan. Tapaw ko na lang, gibutin yung iuglomboy yo. Dili ko tawo sigarilyo kita kay. Ano to? Bilang nilang ako ano. Selamat ya, Beha. Okay, lima nya. Tenang. Sampai ato ba? Biar nek ada kay basa sudah na. Ha? Apa sa sudan? Oh, kay kon nya guman. Ay kini pol takloban ani kay parang kuan. Kay usal lang ko kay naglabtiya kay usar na ko. Yang sama paabot lang ko kare. Oh, paabot ande. Ha? Sige, paabot ko dito. Ya, selamat kayo. Wala rin kayo mo po siya. Pabasang paabot di ko nimo. A few moments later. Okay. Oh, okay. Ya, sawa na. Okay na diri sa garilyo. Lagi. Wagi ko kapatog sudan si kuwar kita ni. Dalipong ko sa. Wan, sige po. Dapat lumboy tabako. Okay lang si ko may pluban si taas kay dugo. Ayo, o di sa ko. Ha? Nindot ka to. Sigarilyo lang kung Kunin lang. Usa na man kabuk bay oy nya. Ay lang. Ka ko mudan ako ako nang tabakon. Ako na pagilain kung saan ni para ugma naman ang ilagin ni. Ay, mabuton mo mupas mo sina. Muupas hindi. Oh, mupas sina. Oh, Ano? Ya, oh. ano yung tabakon? Oh, sige. Ipalma. Oh, sige, pagkakalan na kay aron ko. Sana wa kayo. Bias pa rin mo ginanggang. Di armo pang Winston. Ako rin dapat dyan na. Malito mo rin. Ay, tabako lumboy. Hindi ko tabako kinabay kiti. Kapan ko lagi? Pero bias sa kamay oy, sigarilyo man sa toyo ni mo kay. Ako ari mo. Mari patinin magikuan ning lumboy yo kay kuan. Ni alam ni. Mura kong bupanaw sa mga kalibutan ba nga pagkatabako ko ni sigarilyo. Hindi lang miyagi.
Ya, di lang kami upi pare. Ay, muhala lang eh. Ha? Muhala. Kasi, bagay no, naglaway ka ni. Ay, muhala lagi na, muhala. Miagin, sigarilyo kayo. Salamat yung kayo ng sigarilyo ni Bubay nga. Imong gi. Sama sa kasigarilyo, sana imong tuyo god. Di mo sa kagrutinto ana lumboy. What? Sabi mong sigarilyo bay? Sabi na. O, di ka masayo na ba? Ay, mo kung ginawa kayo. Wala ba yun? Ginawa kayo ba?